Kaya ko problema, bahin isa kong igsuon, ako manghod ba, nga lalaki, grabe, bugiro kayo. Okay raman nun ta, o masasaka bugiro, di lang ta maapel sa mga problema. Maapel mo tas kahasol usahay. Aron nyo hisabtan, sugdon ko ingon ini. Okay ba, Hipidot? Ano itong imnon no, susuma no. Pinaka the best. Pinaka the best. Okay ba, pero sa di patam sugod tagay ba, ha? Kanta sa takausaway. Kisay mo nagkanta, be. Ako'y una, nindot kanta kini mo, God. Doon ako ko'y kanima pagka Tom Jones ko niya akong kanta tao niya. Doon ako ko'y nindot po yung kanta na ko. Tom Jones, Tom Jones. Dili na Tomsoy. Tomsoy. Amo sila nga Tomsoy, dili kayo ba? Di ba tumoy? Onsa may prueba, kamatuoran, nga nindot ka mga kanta, ha? Onsa man, ha? Nakasuway nag-apil ang mga singing contest. Sending din sa singing contest. Kada! Kadaog ka? Mga tari ko isulti di mo, katagal mo lagi ka. Kadaog ko ng consist. Consist, ganda. Kadaog ka, consist. Ato biyagi si Bana, sikon ko. Noon sa sigad ko, ha? Nya duhar ro ito stand. Karan. Tiban mo na. Doon mo kuwala. Tiban, o. Ano pa bigay ka tiban? Ano pa bigyan na, Pero gahapon, champion po ko. Ha? Dito ka appeal contest kanta sa isla. Yamat pa. Oo, ay. Bida lagi. Bugnag ikong tingog. Ano kayo nga mga bugnag kag tingog, be? Kagtiban ka po, Okay. Pagsugod akong kanta. At ang mga tao na muli. Pero pag taon-taon, paglapas ka ito nga sa akong kanta, nabalik sila. Ay, yamat. Nagsulong silang jacket og sweater. Mao nga pagkaumana kong kanta, mingon di ano si Roy, mga tao. Nganong nagsugod og kanta si Brandy, tumauli man mo. Mitubag ang mga tao. Namauli mi kay nagkuha mig jacket og sweater. Tungod kay di na mo magwanta ang kabugdaw sa tingog ni Brandy. Tiban ka po sa. Tiban ka po sa. Bot-bot ba yun? Puno na diya. Sige na eh. Makanta tao eh. Okay na yan. Sige, makanta ko. Larga. Kinsira ang iyang asawa. Kinsira iyang mga anak. Kinsira ang iyang ugangan. Kinsira usap siya kasla. Kinsira ang mga asawa niya. Kinsira mag-away, maglalisgyot sila. Mag-ilog kung kinsay mauna. Kay ang baraw sa raog sila. Kinsira ang iyang asawa. Kinsira iyang mga anak. Kinsira ang iyang ugangan. Kinsira usap siya kasla. Kinsira namin yung kausa kaduha, katulo ka upat ka lima, kaunom ka pito ka walo, sobra sa napulo kutubras. Kinsira ang iyang asa. Eto na pre. Sige pa. Sige tagbalik 15. Ay, wag yun madisisay. Tulo ka 15 mo to, pre. 45 mo to. 45! Masweldo ginawas na ako ron taon. Lipay yung akong asawa, ro akong anak, kapalit ko glit sa manok. Uy, kanan astok ka rin ni Pidot. Sila man as Pidot ang akong manghot nga si Brandet. Nagdadag sista, nag-inom. Huwag si Pidot ang may kanta. Pita gini akong manghot, uy. Ano inanong, inom silang Pidot. Mura ba yung doon ay trabaho? Manghura, wala ba gitaon? Ihandos na pare! Ole! Ay!
noy. Nagag-inom daw, Brandy, oy. Wala. Si Manny Victor mo ba? Bay. Asa man? Asa si Victor? Si Victor ba na? Oh, nay. Ni Victor. Huwag na ka. Bada. Kamu day. Inom rin gamay, oh. Umanamig. Bada ko lupasos bahay, noy. Ya, kay burn out man gani, ha? Kuha lang, nasang ublag sa kong tubig sa puso. Ako yakutang tubig ang duha ka, dagkong mga baril, noy. Mo ba, salamat ko, mana. Punin nga niya mong imuno be, ha? Sweldo mo tawaro ni mo. Abi ni mo, noy, sos, kadis by pindot. Kini, noy, mauni, kung mangayo gali kag usa ka gatos, tagaan kag 300 by pindot. Osbo na kong istorya ba, ya? Abi ni mo, bay, kini ako man. Inubog lang niya ito, bay. Talong, bay. Lagi tinulog ito na, bay. Kung mangayo kag 400, tagaan kag 1,000. Wow! Sobra kini, ha, bay. Kung unsay akong pangayoon, iya ginang palabuhan tao gatag. Nay, gaya na 300, bay. Ini kanilang 200, oh. Uy, Simbayad virus kuryente. Ay, 200 lang, oh. okay na nay. Importante nga, niya kay may impunuan niya mong inom. Usa mo na simong nawang ka na, ni Victor, ka na nasnawang nimo ba? Kini. Bugas ni, sigpa mo sa trabaho. Bugas taon ko. Ay, sayop. Di na bugas, noy. Sama din eh. Buti. Di na bugas, buti na. Oo ba? Buti din eh. Dawatan ni puno na ko ni mo, ha? Usap rin, noy. Kwarta di puno ni mo na akong hatag. Kini, Unsa man taon manggitik, wag ka na yun. Manggitik, wag ka. hoy! Kaya ni. Ayaw palabing imo, ha? Ay. Kay kung makainom na ba ka, manggawa sa mga ng butbuti mo. Manay! Pinanggap yan ako yung manghod. Walang ko magpursige niyang pinarbaho kay ang tanang lihok kondres bahay, siya man sad mo'y mulihok. Nagsige man nagpamarayo na kong kwarta lagi. Pag-abot sa bahay, gimay-mayan hinong ko sa ko asawa. Sus ni mo, oy. Imo pag yung gihatagag 200 ang nag-inom sa ilang pidot, ako naman itong gihatagag 300, good. Kaya nang limpyo sa bahay o niya naghakot og tubig sa duha kadagko nga baril. Oh, gitagaan dito niya mong 300 pesos. O di tingali na kag-inom dayo ni Pidot. Nagtuo man kung kang Pidotong bangka itong ilang inom. Nagtampuhay di tingali ito sila. Ako pa'y ikaw, no, dong. Imo nang pugson sa pagpangitag trabaho. Ay, ako na bito nang giingnan pero mato niya. Sige lang kuno siya og pang-apply pero wamang kuno siya madawat. Ha? Apply ba oroy, oy? Nga wa man gyud nakakita. Wa jud ko kita ana niya nga nilakaw na aron mangita og trabaho. Patrabaho ataw na, oy. Simba ko oroy og makauyab na unya makapamablos og babay. Kita na say problema ana. Sao ito pagkabatog uyab ana nga waman na manguyab. Barkada ra may atubang nga na pirmi. Anya, di ba ito matag-an ang panahon? Makatumong unya nagbabay nga mag-una-una niya. Mahitsura baya ng manghod mo. Sige lang. Ako sawayan og istorya pagbalik niya. Balik ko na. Unsay buti mo kung pagkisultihan ako, manay? Lingkod sa diya, be. Lingkod sa tubangan ako. Ang istorya to. Lingkod. Okay, manay. Ano yan, lingkod ako sa tabangan ni mo. Brandy, ulitaw na ka. Udili kalikayan nga maabot yun ang panahon nga makauyab na ka. Mabot ka na. Kay usaon. Lain sa kayong uyab kong lalaki. Dagi babae ka mabot sa akong kinabuhi. Ugmay akong kaibgan. Tiyaw mo na! May naibgan na day ka? Oh! Unya, mabitam kang istoryan ta ko nimo nga ikaw ang sa may gasto nimo kung maabot ang panahon nga makauyab ka na. Wa man kay trabaho. Daan, bagi ko ni bawo ko nga buot ni sa buot na Canada yun. Paplayon ko ng trabaho. Okay na isulti na ko nimo. Mangita tawag trabaho, dili kay mag sige na nakagpangayo na ko. Mas lagi ni problema na ko. Kini babae tao na kung naibgan. Gusto siya lalaki nga dunay nindot nga trabaho. Kada ba lalaki nga dunay daghang kwarta ba? Kung mauna, lisod ng uyab ni mo ng babayhana kay wa man kay trabaho. Sugtor gyapon ko ani man kay di man taga dinhi, taga Pikas ni baryo. Di pa ko mangitag trabaho no. Uyab po sila na ako. Maluri nga na nini. Oy, unya na panguyab ikaw may trabaho ka na. Ha? Dili ka sugto na nababayhana kay jobless pa ka. Ay, sugot gyapon ni akom nang panguyaban niya akom sa ingnon nga. Doon ako nindo trabaho. Brandon!
naman ay sugton ko ana kay napatuom ko dato na ako nindo trabaho. Oh, nang hambog na sab ka nga doon na kayo nindot ng trabaho? Eh, ikaw ba? Magsiki ka pagpanghambog. Sa mga to, pagpangilad naman ang imo. Naunsa man taon kay sagdi lang ko nang ilad-ilad ba noy. Ay importante nga mauyab ko na siya kay karong gabi ba noy misita kung malo. O ako siya ranaan, ha? Mga rana ko dili gyud ayon ako siya ingnon nga digahan din ako sa kong gugma. Unya kay nindot man ko mukanta ay klaro kay sugton gyud ko ana niya. Ay, Orbida. pastilan ka ni mo, Brandit. Ang buti ni mo. Unsa kay ugma to ni mong manghura ka? Wala na ako sa pakga nga sa buot niyang buhaton. Ay patuon ang iyang gipanguyaban nga may nindot siyang trabaho. Kay mao diya siyang unang-una nga mauyab gyud niya ang mga babae. Ug kung mauyab na kuno niya, ana na sa mangita og manikamot nga magkita og trabaho. Unya na pagkagabi miadto dayon siya sa bahay sa iyang amigo nga si Pidot. Isputing na kayo ang ako manghod. Nang huwam pag pahumot sa akong asawa ug nagpahumot og maayo. Unya, ako siyang gisundan. Yaman, trabay. Tidak na rin nagyuday ng imo nga bay ni Bay Brandit, ha? Mamisita ni yuday ka sa babae nga imo nagustuhan. Tinood na ako kung mauyab na ganin ako siya ananay gayon na umita na ko trabaho. Nga, ako siya karon di pa na ko siya sultihan nga wa ko trabaho. Discourage na. Anis kiti sinultihan na anis kis sinultihan na libar. Boti pasabot nga patuhoon nimo siya nga duna ka ni trabaho. Yes, bye. Busata na. Yamat. Kuhay mo sista. Kay sa dili pa ko na mo saka silang bahay, di pa ko mo dayon. Mga rana sa ko, ha? Papatiyon na ako siya sa nindot akong mga awit. Tana may pinot! Mao ba malo? May lalaki nga mamisita ni murong gabi una? Oo, ma. Og matod niya nako, doon naman kuno siya trabaho. Bos ako mo dayon siya anhirong gabi una nga mamisita nako, nya manguyab nako. Aw ako siyang sugton. Kaya ganahan masag ko niya makigwapo man siya. Ala, sige. Wapo man ka. Unya, doon ay nindot ka trabaho. Kumbati na, uy. O nindot sa doon ta kung may pagkakomedyante ng lalaki, ha? Parehas ni aning papa nimo. Ganahan kay ko adto niya kay komedyante kayo. Malingaw ko. Sayo lang siyang gikuha sa Ginoo. Sa tanaw na ko ni Brandit, ma. Mura og may pagkakumedyante man. Aw, masuta man ni nato ron kung komedyante ba o dili. Bati kayo ng laki nga hilumon, oy, unya, sobra ka seryoso. Maog yun. Ang yun kong imong pasaylo ning akong pagtugaw kanimo tuguti nga ako mag-awit tuguti nga ako magsampi kung mahimong pamatian. Hala, unsa ron? Panaygon? Doon na naigon mo? Uy, Uy, kalayo pa man sa Pasko. di ron panaygon, uy. Kay, ana, dili man ang kanta sa Pasko ay iyang gikanta. Mura maron og kanta harana day. Uy, dili karon ang lalaki nga imong gipaabot. Basin siya ron, unya yaranahan ka na. Oh. Hala, tuod. Tinuod ma. Tingog ron ni Brandot ma. Siya di ay ron. Uy, kalain uy. Ni, kinarangan mo ng iyang ma uy. Wa naman ang tanang harana-harana ro panahon na ma uy. Oo, pero mao man ay nindot na. Ganahan kong lalaki nga ingon ana. Katus papa nimo, iya kong giharana. Diyang namisita siya nako, nanguyab nako. Nahinugdom lang mo kong papa nimo. Pre,
to, pre? Ang sa'yo na to? What's the matter? Balak naman na to. What's the matter? Magyapon to. Ha? Okay na to? Lala, may babis bitana pre na, pre. Ay, May guwapa nga. Oh, lambo pre. Nambo, day. Tuwa sa kanta pre. Ha? Buti nga nila ang kanang kuha diyang. Uyabuno, uyabuno pre, muna. Katong kata magsurban, katong sa unang pagtanaw, katong kanang pasiklap mo dir nga nagdalag here. Yeah. May crush gayud ako niya nang pa-charming mo. Ato i-bridge pre, kay taas kayo naghanting kanta. Nanaog ng babae nga nanambo sa bintana. Huwag iyang ipasaka si Brandit. Huwag si Pidot, nagpabilin lang sa ubos. Smiling ra ba kayong babae? Marog magkauyag din sila kung akong manghod. Mayo noon. Araw maning kamot ito pagpangit trabaho ng manghod ko. Uli lang ko eh. Okay, basit ko kung kayo balik sa Brandit na. Uli lang ko. Uy, Pidot! Pidot! Wait. Muli ka lang ta? Huwag mo sa dimong timingay. Aksyon na ito na ko uli lang ka. Ingat ko uli ko. Uli lang ko ni Victor eh. Lalagay ka diha. Kayo mo din yung sundan si Bay Brandit. Kayo mo manghod, ha? Ni Victor? Karon nga gisugot ka na sa akong anak dong Brandit, may pangayoon ta ko nimo. Kay do naman ka kay nindot ka trabaho, may pangayoon ko. Yes, mama. O sa kanay mo pangayoon, mama. Magmamandala ko ni mo daan, kaya diba ka man nga ako niya ang umabot mo umaga, diba? Akin dong Brandit. Gusto ko ba nga hatagan ko ni mog auto kanang Brandit. O, branded? Brand new siguro. Brand new di ay brand new. Di maklaro gud. Mama. Unya na tamo taga auto kung makasal na kabis balo. Kung makasal be, palitan ta rin mo. Para ako gina dong ha. Pero ato lang niya pasakyan si mama. Way problema na. O, day. Palitan ta mo auto. Auto nga black. Ito. Agoy kanindot. Munay nindot na auto. Color itom. Og sinaw pag yun kayo kay auto nga bagkuman. Oh. O ya, kanang ang masikakilid sa bitana doon ay curtain. Wow! Ay. O ya, hinday kayong dagan. Ang kanitipan mo yabang. O ya, daghan kay tao nga magsunod sa auto. Daan pa. Tipan ka Nya mo kantaog. Hindi kita malilimutan. Ay, kanindot. Oh. Uy, Babaya, kalain mo dong Brandit. Uy, auto nga. Purlon man din ang imong buot nga paliton. O sa pagtuon mo na ako, patay? Patay na ko? Dili ka patay. Hugot ni. Dili ka patay, dahil kung dili ako, patay na patay sa'yo. Ay, kadungog naman ko ang istorya hadong. O sa kanang bagong haon. Okay ra. Ganahan ko anak kay komedyante ka. Muna gusto ko nga makaumagad kong komedyante. Human makauyab akong manghod, ako isang gipugos nga mangita na tiyog trabaho. Apan, hindi ko uli niya gikas trabaho, gika mga apply. Minghoy makinaong? Oh, Salman. Ano na Hmm? Wadyo ko makita trabaho na Lisod, binay nang makita trabaho na Lisod. Katong giingon lang nako nimo ha. Katong ingon nimo di ba ingon ka nga naay kalendarya nga nangita og helper. Oh, katong na lang abay. Kung ano tao muhugas tato, may bida ka. Gwapo na ko yung hugas ng tato, unsam na siya, oy. Mao na diha. Ngunit problema mo na kay mamili ka magtrabaho. Moabot yung higayon nga masayo ring imong uyab, ha? Nga jobless ka. Iya din niya kang buwagan, ilo ko magkakot. Di ko masukot magkabuwag mo. Di ko masukot, Director! Pwes, kung dili ka gusto nga mahitabo na nga buwagan kas imong uyab, mangita kang yung trabaho. Mangita ang trabaho, Brandit. Lagi no, mangita lagi ko na pero
Kinuda na ba taon niyang mama sa kong uyab taon nung sa akong sang uyab. Kaduda nga wa ko'y trabaho taon. Oo. Kaya musige lang kuno kong balibad kung hagdon ko lang mag-shopping mi sa kong uyab. Mauna diha, ha? O sa may kabugan ni mo kamay kwarta, ha? Busa pangita yun og trabaho, Brandit. Pangita yun! Tuod man may abot yun ang higayon nga nasayod yun ang iyang uyab ug ang inahan sa iyang uyab nga wa yun siya trabaho. Mao nga buot yun siyang buwagan ni ini. Nagsige na lang og hilak nga kumanghod. Ano itabangi daw ko na kapag kita kong trabaho kay ingon na kakuyab kung di ko nung kumagkita. So di siya na iya ko buwagan. Doon na nabitong dato'y dagang trabaho nga akong gitanyag nimo kani adto nga akong nakaila nga nakinahanglan og trabaho. Wadyo ka! Unya karon problema na ka? Ate nga, Dong Victor. Ang kailas akong papa, negosyante na siya, nagkinahanglan og bodyguard. Adto lang nato siya pasudlon pagka-bodyguard sa kaila nga negosyante sa akong papa ka ha. Bodyguard? O sige, suwayan ako mo lang. Bodyguard, okay ko. Unya, kanang bodyguard. Kinahanglan ra bagyo nga isog. Kanang anda mo patay kung dunay daotang tao nga ipapatay nimo. Unya, ikaw Brandit. Makamao ka kamo patay. Ha? Isog ka ka? Ang laban sa mong amo. Yes, Manoy. Giniso ko. Or nawaton ko niya si bodyguard. O ipanghambog na ko mo nga kitang mga kaliwata. Pulos ta mga isog, mga baldito taog, nakapatay na tapuros. Di ta mahadlok mo patay. Brandit. Tuon man ang gida nga akong manghod ngadto sa amahan sa akong asawa. Magidadayon siya sa akong ugangan sa bahay sa iyang kaila nga nakinahanglan og bodyguard. Wa na lang kumukuyog, siya na lang miaktubang sa negosyante nga nakinahanglan og bodyguard. Iso ka ba, nga klases tao? Kanang anda mo patay, kung ikinanan? Yes, sir. So, pagkaroon pa na yun, sir. Kinsay papatay na mo. Kay Mayo, kung mao ka na. Abi mo, Brandit, kami mga negosyante, kanunay yung nga nag-ugnaw sa kadaotan ang among kinabuhi. Tungod kay, daghang kay mga tulisan nga, mupatay o mugukod na mong mga taong dato. Aron lang makakuha sa kwarta. Ay, sos. Hindi ko, sir, sultihan di ka. Hindi ko mahadlok na nila. Huwag ikaw, di ka magmahay ko na ko'y mahimo ni mong bodyguard. Ha? Kay kami mga kaliwata, sir. Dito, kay may mga bugoy, may gaganoy kay may gupatay kriminal, may. Mao ba? Kanay gusto ko. Kanay isog, kunya, may agi ba? Oh, may agi, may. May agi. Pulos na may agi, Kana, sir. may na. Huwag ang ako maguwang, sir. O si Manny Victor ba? At tumiagi si Mana. Gupatay ng tao! Ya, bata. Mga kriminal gina mo kaliwat, no? Pero nakapatay na mong imong magwang. Nga naman. Kinsa may iyang napatay. Oh, kabalit ka itong patay, itong tubangan sa kumol, sir. Ha? Katong, katong gilabay kay Oh, gikasuyaan. Kay may kuyog Gipatay, kini babae. gipatay, sir. Oh, gipatay Wa siya, kang gilabay. oh. Gipatay Wala, ito. Gipatay dito, oh, mo. Gisuyaan gani. Kuyog nitong babae nga Amerikana. oh, Mao to? sir. Oh, sir. O kanto ako maguwang si Manoy Victor. O may postil atong lalaki. Siya man ang ako maguwang nga. Nagtandaaw-taon sa bawang lalaki. Taon siya may nagpatay ato. Oh, mao ba? Siya rin nagpusil patay sa mga lalaki. Oh, kay patay, oy. Oh, sir. Mga kaliwat yung killer. Ako, sir. Kuya. Gahapon, sir. Kadunggap kong tao, sir. Ah. Lagot kay ko. Itutukan ko ngayo. Tabis mo kayo. Adong kabon tara ko, sir. Kirikirin! Mao ba? Ato bang nako, sir? Oh. Basta di yung ka magmahay. Naku na ko yung mahimo ni mong bodyguard, sir. Oh. Duwata na ko! Duwata na ko! Masunig ko, bodyguard. Oy, trabaho ba? Trabaho. Siya de ha? Ang imong maguwang di nagpatay sa maong lalaki. Oy! Nawa din madakpi. Hangturon! Ang imo di maguwang. Oh, sir! Oh, sir! Mao ba? Gidawat ka din niya isip bodyguard? O may isurpresa kuno siya nga himuon karo adlaw para nako? Uy, nganong si Manoy man nimo ang iyang surpresahon? O kung sa iyang buhaton ni Manoy mo? Believe kayo sila tao na ako na. Sadayang ako siyang gingnan ba? Kakilir ta kaliwat. O yan, misigang yung mata. Sadayang ako siyang gingnan. Nga si Manoy, may nagpusila itong patay itong lalaki nga ditong naimol. Kuyo ka itong babaeng Amerikana. Pagkahanggang yun mo eh.
Kadto bang lalaki nga patay sa mall, ha? Igsuon to anang tao nga midawat nimo pagka-bodyguard? Wa mo musulti na ako, ana daw. Hala, basig mo na buting ipasabot nga iyang isurpresa. Basig doon mga pulis nga mo abot aron dakpos manoy mo. Uy. Unsa man ni, uy? Pagkawag yung ayaw ni mo, Brandit, oy! Imo mo kong pama ka ni! Noy. Di raman dyan ko kriminal! Mahadlok mo gani kung kumputan ng armas na pistola! Haladong, sakilan sa pulis ang ihunong tungod sa bay. Dakpon ka anak nila, dong. Oo man. Huwag na kayo ayaw pagkaigsonoy, Brandit! Maday. Huwag nyo kayo ayaw! Maday. Puko! Maday. Puko ka na ko! Huwag kayo ayaw kapot! Maday, Victor! I-pick up ko sa mga pulis o gidala sa ilang buhatan. O salamat na lang nga mitistigo ang akong ugangan nga higala sa negosyante nga igsuon sa gipatay nga dili ikod in town ako ang kriminal. Humaan sa mga hitabo, bisan sakit pero ako gipalayas ang akong manghod. O naglatagaw ng taon na kadanan karon. Looy na kaayo kay lago na kayo kasing tanawon kay may trabaho. Ako na bala kanisang papulion ng puyo sa amo o sa may akong buhaton. Di ko no, unsa man kun ka mga pasultihon, Victor. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath. Ang atong sender Ate Pres, mauni si Dudong Victor. Victor. Oo na, diskwido lagi tao ni siya sa iyang manghod ngayong gilaban-labanan, iyang gipang suod og trabaho, nya wag yung trabaho iyang manghod kasi samtang siya pa nang apply iyang manghod wa kasuod karon gipasuod yang bodyguard karon nangutan nato iya lang gipasuod lang bodyguard sa isog ka makuha ka kalayo ta mo sir, di lang panghambog sir, ako manoy bago pa ng kapatay. Ako ka tong ipatay dia small sir. Ako manoy ka po sila to. Pero iya ate kargo na iya. Aron igno lagi sila isog. Sus, ang katutaong gipatay at Pres igsuon man dito sa iyang gi-applyan. Gidakop yang manoy. Ana, Oh. magkahanggaw. Oh, iya atik-ate to ring nun gyud nga na baka trabaho siya isog siya. Naisog siya. Oh, yan saon ni mo ana ron. Na priso yung manoy at Pres, das priso. Kaluoy. Oh. May gali aw nag-ambot nagagawas ba to bam kay ni Gawas na ganyan. Tisigos man ang ugangan. sakto di ate Pres. May gani, no? Pagkahanggaw yun. Sus pastilan. Di maayo ning sa Oo, pangalan kanang niya. joke, komedya bitaw. Komedya nga, dang hambog ba? Paghambog, diskuido ka, ana. Okay. Yan na Unya? nasa laban tayo lain nga intrusyon natin, Pres. Asiti di Bansinilya. Ha? Atangin na yung Asiti di Bansinilya na to. Okay, Ate Pres. Sa na to ni Bam. Ikaw, Bam. Ikaw, Bam. Bam? Ang katong iyang kuan, katong iyang gibuhat nga igsuon. Ari ka diri sa Levitico 19 versikulo 17 kung may kasilo kamo sa inyo igsikataw prangkahi siya ron dili kamo makasa. Murag iya naman ning gituman kay gisigihan naman yang badlong ang yang igsuon. Apan kuwang pagayon ang imong pagmanso og pag ingnon ta kanang naang Sa Bam. kanang pagdisiplina. Pagdisiplina. Pagdisiplina, kanang pahinumdumi gyud pirme ang imong igsuon mahitungod na ani. Bitaw. O sa may painumdum diya, o sa may basa na to diya. Kung ari manggol ka sa katong giingon ako nimo diri sa Levitico nga imo siyang prangkahan naman gihan naman ning gisulti kana ayaw gyud ang iyang manggupangutana de kaya kururugit palaya so kung tagaw na lang sa daan nga lago na kaayo. Loy kayo. O kaya ba kuno papulion dito sa ila sa probinsya mas maayo ug imo sa papaulion dito kay ug ani sa diri nga manarbaho wa may ayo. Way ayo, papaulian na lang na dito aron wala kay pala sa anon sa imong pamilya nga hangtod ang imong asawa unsay kan ini mahasol pag-apil. Busa, ang maayo, papaulion na lang nimo na sa dito sa probinsya, balik sa inyo, adto na lang sa dito, aron dili na makahimog kasabok sa imong pagpuyo diha. Yun. Oh, So, unya, kanang na ang unsay Pero nga, pinangga mo taon kayo niya yung manghod, Bam. murag bugtong tingali na niyang manghod. Oo. Kay kung ari gug ka diri sa unsay nga ini, kaning iyang gugmang no sa iyang pangahal sa iyang igsuon, matakbo man to na diri sa kuan, diri sa Genesis bitaw nga mahitungod sa mga nagsuon kaning si Abel o si Cain. Asa to na to mabasa ha? Na adire nga matud pa kung ari ka diri sa Genesis 4 versikulo 8. Unya si Cain mingon kang Abel. Mangadto kita sa uma. Sa dito na sila sa kaumahan giunay ni Cain pagpatay iyang igsuon. Ako nang gibasa tungod kay
ang gugma manggod ni Victor ngadto ni Brandet. So kwahi ining gugma ni Kain ngadto sing igsong iyahamin ning ipatay tungod sa kasuya. Ang imong gugma ngadto sa imong manghod, maugit ka na pagpaila sa inyong kasudapan. Maulag ang imong manghod perti mon kabuluyagon. Magsalig ug taga-kwarta sa maguwang gulyat ibang kag-inom. Mangkag-inom. Oh, karon nga gitagaan siya kay kayo na makatrabaho. Wala gyud mahasubay kini ko kami kapatay si Manoy may dili maayo. Papaulian na lang sa dito sa probinsya, pagpabalik ko puyo dito sa niyang inahan, kaysa ako nang gingon, aron, walay kahasol, nga ikahatag sa pagpuyo ni mo og sa imong asawa. Wa mo taw na sila bata gulyat. Kay ingon anak karon, hinuon ka nang na-presume to sa kadiyot gulyat, pero kanang litan og pangitaan siya og kanang, usi tawag ng police record gulyat? Usi tawag ka na kanang, Kuan. police clearance? Usi tawag ka na? Police record. Police record. Police clearance, kada pang yung kamangapay, kada ba pang yung police clearance? Kani si Victor, kaya na-presume sa kadiyot, ang iyang police clearance ug mangayo sa no criminal record to sa gulyat, kaya dili man mao. Gitabangan man sa siyang apuhan. Ay apuhan, ugangan. So ang ako lamang ikonsulti din ni Victor, ang imong manghod nga naglatagaw, na aros ka dana nga matapar mahago na kaayo, sagup pa siya pagbalik, apan ayaw na papuya sa inyo, adto na lang sa probinsya sa imong inahan. Sakto ba ti pres? Aron walay kahasol. Oh, okay ra. Kaya nga no, day, usa day karakter ang iyang manghod. Mga inanak yun. Dili gid maayo kanang bugiro niya. Bugiro? Unya, Ay. makatrabaho, pataka lang tabi, ningon sang iya ko nung mano, may una po sila to, neki po sila. Malagi niya, inana, kuyaw man inang kinaiyaha. Unya, dili man manarbaho, yung tagaan mo ka ng kwarta, ihurot po gasto sa inom. Bati. Unya, ang pangutanan niya, kay iya naman kipalayas, kung nagtagaw na maroon sa daan, so pangutanan niya, iya na bala ko nung papaulion sa ila sa probinsya. Oo, okay ra. Pero kana, kung nasugot ha, nagahig di na ba yung mo pauli yung ginana? Kaya gusto aring inana ba? O pero Kana, ganun, kung musugot. o kung magsige siya hasol, ato na lang dito, aron, Kana, lagi kung musugot ang iyang bangod gato. Ato mo puyo na sa probinsya. Kung may gamit siya ito sa kuan, siyudad, dili na mulayas gina. suwaye lang, kay, Pero suwayan lang. okay, ana sa inyo, pirmi puyo, makahasol ko inyo, hasta yung mga asawa, mahasol og apel. Di ba? Madamay mo sa mga sa na po mahimo niya. Makadaot, oo. Makadaot niya. Kay Out manamo ko tsigngan, di mo Mauna. niya yung manoy mo inupusil. Pataka lang, no? Oo. Kuyaw biya kayo. So kining tanan, Victor. Kuyaw. Kining tanan, Victor, ihangad pod sa imong mga pag-ampo, no? Ilabi na sa unsingan ini sa Holy Spirit nga giyahan siya, Sacred Heart of Jesus ug ni Mama Mary nga magiyahan ang imong manghod nga unta matulid ang iyang daan kung makatrabaho siya nga mabinutan na unta siya para sa iyang kaugmaon. Salamat pa po na itong tuluman noon. Kuna ko ang puzzle, tiho.